Kasuway na mo naka brain freeze mo. Kanang mukhaan mo bugnaw kayo. Nya murag ang inyong mo bugnaw gapil nang prani na grabe. Mao na akong gibati atong nangaon mi ngadto sa Xulem. Na sila'y halo-halo nga parihaging ani. One scoop nga ube ice cream. Ug napod sila'y french fries ug clubhouse. Nya kabaw na mo, init kay rong panahon na lami kay kaon og halo-halo. Ana kanindot sa ilahang halo-halo. Ang ilang ice kay pino kaayo nga dili ka maglisod og kaon. Di para sa uban nga mura og tibuok ice no. So mo ni ilahang 99 nga halo-halo og napod sila'y tinda nga french fries og clubhouse. Salamat day kayo sa amkong sponsor nga naglibre na ko ani nga gidagi ko niyan. Makita din ni ang Xulem diha sa Sangi Road kanang padung sa Mactan Air Base nga dan. Kung padung mo sa Mactan Air Base na siya sa left side. Tanawalan niyo ang logo nga Xulem. Og nakanindot silang halo-halo gawas nga 99 ra daghan kay siya og mga sagol no. Dili ra katong ice cream. Kabalo na mo sa mga sagol sa halo-halo di ba? O nga nakanindot sakto ra kay ang panlasa. Pang Pinoy kay nga panlasa. Ug kadtong sa mga hilig og clubhouse, prehaani napud sila clubhouse. Ana kanindot silang clubhouse kay kung mupalit mo og balik 200 na nanay french fries. Ug ang ilang 99 na halo-halo naglisod gugurot kana abi na hugaya ra kay hotdon pero naglisod gyud gugurot na tungod sa kadaghan. Maong kung makasuroy mo dinhi sa Sangi Road, suwayin ninyo ang Xulem, ang ilahang halo-halo. Ug mao dinhi kaninyo makita mo ang clubhouse nga naay french fries. Suwayin ninyo guys kay karon ting init lami kay kaon og bugnaw.